Alayon sa mantra sa atong pinalanggang gobernador Henry Sevilla Waminal nga mao ang misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon, inubanan sa dasig sa atong buotan nga 2nd District Congressman Sancho Fernando Waminal ug usab dakong suporta ug pagtabang gikan ni Ozama City Mayor Honorable Attorney Indy Waminal Jr. ang atong pinalanggang barangay Malaubang. Padayon nga nagsubay sa maayong dalan ngadto sa kalambuan, pinaagi sa atong maabtikon, kugihan ug batan-on nga leader nga si Kapitan Chris Maghanoy. Siya dili lamang usa ka leader apan usa ka panan-awon kansang karera nagsang pagtabang pinaagi sa mga aksyon. Gikan sa iyang pagka-SK chairman niadtong tuig 2007 hangtod 2010 ngadto sa iyang pagkabarangay kagawad gikan sa tuig 2010 ngadto sa tuig 2023. Ang atong 3-termer councilor nga karon amahan na sa atong barangay nagtuman siyang pasalig nga makapahulma sa mga palisiya ug nagduso sa dugang pangpag-uswag nga makabenepisyo ang dili maihap nga mga kinabuhi sa atong barangay. Aniya ang mga programa o proyekto nga natuman sa Team Asenso Malaubang. Pagkongkreto sa dalan paingon sa Barangay Hall. Pagkongkreto sa Purok 3 nga agianan paingon sa Barangay Hall. Pagkongkreto sa dalan paingon sa Piapi Basketball Court. Graveling sa dalan gikan sa Lion Drive paingon sa Urban Poor. Dugang solar street lights para sa Barangay Malaubang. Pagkongkreto sa dalan paingon sa Purok 6. Dugang bleachers para sa Piapi Basketball Court. Ug alang usab sa kahusay ug kalinaw sa atong Barangay Malaubang. Hugot nga gipatuman sa ato ang kagamhanan ang curfew hour sa barangay subay sa ordinansa sa syudad. 24 oras nga roving ug duty para sa Barangay Peacekeeping Action Team kun BPAT. Ang pagpalit og bag-ong mga uniforme. Dugang kagamitan sa komunikasyon sa radyo para sa Barangay Peacekeeping Action Team. Ug alang usab sa kahimsog sa maayong panglawas sa katilingban, ang Barangay Malaubang pinangunahan ni Kapitan Chris Maghanoy ug ang Team Asenso Malaubang nga mga konsehales ug mga maglilihok sa barangay ilang napalambo ang musunod. Pagpalit og dugang tambal alang sa health center aron maserbisyuhan ang mga residente sa Barangay Malaubang. Pagpalit og dugang kahimanan para sa pag-usbaw sa serbisyo sa panglawas sulod sa barangay. Kung hisgutan ang mga nahitabo mga community events and cultural activities, ania ang lista sa mga nangahimo sa lokal nga pangagamhanan sa Barangay Malaubang. Ang December Christmas Basketball and Volleyball League 2023. Barangay Malaubang Star ng Pasko Christmas Symbols Competition. Pagsaulog sa bulan sa mga kababayan 2024. Pag-apod-apod sa mga kits alang sa mga buntis nga mga babae. Pag-apod-apod sa mga gamit tambal ug wheelchair alang sa PWDs. Weekly Pahina Drive. Ang Barangay Malaubang usab nagpalambo sa edukasyon sa mga kabatanunan sama sa pagpalit og mga materyales sa eskwelahan para sa ALS Learning Center. Pagpalit og mga materyales ug mga gamit para sa Senior Citizens Office. Kining tanang nga kalihukan, programa ug mga inisyatiba sa kagamhanang lokal sa Barangay Malaubang nagpamatuod lang sa paningkamot ug kugi sa mga lideres. Pinangunahan ni Barangay Kapitan Chris Maghanoy, mga konsehales ug mga lumilihok sa barangay nga mibarog sa kausa sa Team Asenso Ozamis ug Team Asenso Misamis Occidental nga ang mga katawhan sa Barangay Malaubang nga mga misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Aim high, Malaubang!